everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. Nauman na to. Og dili na gyud ang taang ngay sumpayan pa. Pinaagis paghagit mo nako. Kay samtang barugan mong kaliwat ka stridor nga si Samuel. Barugan ko sa panghabig sa Supreme Master nga si Drako. Unsa? Time para gud. Klaro ho nagutan ni. Kinsa ka magyud? Unsa ka magyud? Sa pagsugod pa lang. Sa pagkahitabo pa lang sa nabugnang kasaysayan. Diha na ko daan. Unsa? Nganong mikatawa ka, Sira nito? Imo naging kipadako ang akong pagtuo bahin nimo. Nga uyog kag pangutok? Buang gid ka? Buang ka, Eliakim. Unsa pagit? Sige. Isulti ang bisag unsay gusto mong isulti. Oy, Sige. hasa ka gani no tingali mismo. Wa na makasabot sa imong kaugalingon, di ba? Sira nito. Ayaw intaw palabis yung pagtamay. Hoy, Eliakim, wa ko magtamay nimo. Wa. Gisulti ko lang ang niasa kong huna-huna. Dakong sayo pa sa may naakaron sa imong hunahuna, sir. Dako gigay sayo. Buang ka, Eliakim. Buang ka. Isabtan ko gihapon si Sira nito pinaperte. Wa si may baon itong tanan niyang kipanulti batok dako. Kabahin kini sa akong way kinatuban ng mga pag-antos. Saway utlanan ko pagsakripisyo. Aron kapayran ko ang dakong sa ganahimo ko sa labang pagkakahom. Way katapusan ang pagbayad ko sa kunahimo mga kasalanan. Diyos ko. Diyos ko. Kadugay na na akong naghangip mo. Maluoy ka. Dungga na yung taon nga akong gihangip ni mo. Kuhaan ako. Ug dadang akong kalagdiha sa imong paraiso. Gusto ako makapahuway sa kagahom ni kalibutan na. Wa ko malipay. Dad, Ayaw pala biyog pagpakaminos. Ha? Ayaw ipakaminos ang pagkatao ni Eliakim. sayop na ba sab ko, Dad? Sama! Kung saman si mo paminaw, ha? Husto ka? Para nimo, Dad. Pirmi naman ko sayop. Sige na ko kasayop para nimo. Ngano nila ni mo suwayan o pangutanan niya ang imong kaugalingon? Please lang, Dad. Gusto na. Please lang. Pwes husto na sab sa imong pagyupit ka, Eliakim. Kay maayo siya og record siyang panarbaho. Okay. Okay, Daddy Virilio. Dili na. Buhata! Kaya to ka na daw ko sa buhat. Dili kay sulti lang. Gikan ka ron, Dad. Likan ko na magkaduolog magkasulti kami sa Ilikim. Ano ni kayan sab nga, makasulti kong bati niya. Kinigid maitiman eh, ha? Dili buang si Eliakim. Kanunay ko kining gibalik-balik. Dili siya buang. Okay. Sige, Dad. Maamang ka. Dili siya buang good. Dili magugka. Oh, dili good. Simple. Ranito! Asa man ka di siya paingon? Ako rin yung sundan na niyang sakinan.
Dili ko masugot. Nga laing babae may iyang higugmaon. Dako ka ng insulto para nako. Uy, babae! Niyara ba siya? Na! Ha? Kinsa ba? Sir, kay ka, uy! Si Fofara nito, ang kwartahan ba, day? Ha? Kau, Roy! Ikaw kugang-kugang pamaan! Tochar sab ni mo! Ikaw pa? Ay, ganun palabis imong bakbagod. Ako pa sa ilo, Char, no? Dili ko may masayo pa. Sibre na kita. Iyo kong gisunod-sunuran. Mao ka? Wa na ilaing duda. Gibantayan ko niya ang akong kalihukan. Hey! Huwag daw namin sa Benefuerte. Brena Garces? Naibaw ko rin ito. Dito pa lang sa sud sa restaurant, imo na ko nabantayan. Nakamatikot ka dayon ako. Ingmat ka. Believe ko nimo. Dali ka pa kayong migawas. Imo ba kong gisunod-sunuran? Nasayod ka sa imong gituan. Kinsa man kuno ka? Aron ako ka ng buhaton, ha? Ranito? Mayo kinahibaw ka. So, ya sa ato pa. Sunagman anday ang pagkakita ni mo nako. Sud sa restaurant. Hosto ka ranito. Og nibong kay ko sa imong reaksyon. Og wa ko masayop sa kong gituan. Hugaw kag huna-huna nga rin ako. Brin, Please lang. Usba ang pag-ila o pagtanaw mo na ko ranito, Benefuerte. Usba lang palihog. Muhangyo ko nimo. Please. Sirit lang ay. Sakay siyang auto. Ranito, Benefuerte. Naibaw ko. Parehas ka si mong amahan ka salbayes. Pero akong anam-anamon sa pagpagawas unya ang gitaguan ko sab nga kasalbayes. Dili ka makalingkawas sa giandam ko ng laan kanimo. Dako kita nga kong pagtuo. Nga pakaslan ko nimo. Tungod kay suportado ka nako ang amahan mong si Mr. Virgilio Benefuerte. ano, oy? Ikaw nakasabot? Ako lang yun na. Pero nga naman ka to siya, no, Sherlan? Nga na nadali man ka siya ni balik siyang agi to si Ranito Benefuerte. Uy, inay dagway. Siya rin di magkatubag na pangutanaha, titiya. Tuan na tingali to sa Brena. Dibiya na tingali rin to siya sa premises sa restaurant na gitrabahoan ni Judea. Tapos, mutuyok lang ko sa Picas Highway. Dayon, bubalik ko dito agi sa liyo nga bahay. Igo na kung dipaton ko ito pabayana. Kamaayo ba muda siyang papila? Oh, mau ba di ay? Iya. Yes, Tito Virgilio. O siguro ko, nga tuwa dito magtrabaho tong matod pa niya. Higalan niyang babae. Please, ayaw labarang imong ang bahina, Berina. Kay ako na kining mihatag kanimog assurance, may pasalig kanimo. Nilaobitan ko ang gipasalig mo nako, Tito. Og mao ginay akong gipaabot. Sa pagkakaroon,
pasagdan talang una siya. Kay dili naman sad siya bata nga sa tanang higayon, agakon og bantayan. Maugyo, Tito. Husto ka. Pero dili ko lang kalkayan ang mubati ka bala ka. Ang ato lang bantayan, nga dili gyud sila magkauyab og ang maong babae. Iha. Hinaot pa untang dili yun ka na mahitabo, Tito Virgilio. Kay kung mahitabo, magyud gani ka na. Makapatay gyud unya ko. Iha, Brina. Judea, gusto ko mabati ang imong desisyon. Okay laing tumong ko dili. Ang tabangan ka makatrabaho og tarong na sweldo. Sige na. Please. Ranito, ang tinuod, ako na ka na natimbang-timbang. Ug nakadesisyon ako. Dawato na ako ang imong gi-offer na akong trabaho. Ha? Tinuod ka, Judea? O yun ka na nga. Adto mo trabaho sa among kompanya. Ora nito, o yun ako, ug willing kong mo apply. Oo, sa to. May ganawa ko na bati. Dahil ka to gikan na. Gikan ka ining karang libro nga niya sa kong ulanan. Dili kay kinilang higayon ako kinimadugi. Nasinati ko nasab kini sa miaging mga higayon. May kinabuhi ka kining maong libro. Kining libro sa kasaysayan sa kong unang katigwangan. Sa akong lolo Drako. Kinahanglang manguryoso ko aning bahina. Daghan patingali ang angay kong masaylan. Unsay naan nimong libro ha ka? May kinabuhi ka ba? Ha? Tubag ako! May kinabuhi ka ba? Manang? Manang Rosaura? Ano ka din tigwang, ha? Wa din yung tigwang akong sinaligan din sa bahay. Manang Rosaura? Ay, mano, inday, Brenda. Sana may tuyo ni mo na po, day. Dene! Doon nga rin ako! Ay, maubad ay inday, Brenda. Mao ka na, Manang Rosaura. Kano sa mga siya madangan sa bahay? Ay, ako lamang paningkamutan nga, mga sudgid karong si Manaha. Sige. Mara ka na tuyo ko nimo. Ay, ako ba, day? Ay, doon na unta ako'y tuyo kanima. Ay, purpabur ba lang, inday, Brenda? Unsa ka na? Ay, ako mangulam unta ko ni mo kwarta, day. Ay, advance ko sa akong sweldo para sa sunod bulan ba? Kanara di ay? Huwag ka na problema, Manang Rosaura. Time ba? Unsaan mo sa kuno nimo ang kwarta? Hanga ko gong ka-text meet inday, ay. Unang hagad magayod panuray. Saba ka gani diha na, Manang? Ay, inday, Brenda, baya. Ay, mintras buhi pa yung tawon ng tawa. Ay, dili babag ang pangidaron kon mupitik na ugugma ang kasing-kasing, oy. Niya na tuod kon ining idara inday, pero ang ako ang kasing-kasing, ay, nagapabilin pong batanon, oy. Sige, sulti. Kung unsay mo toyo, Mr. Benepuerte. For formality. Gipasabit na ko og application letter og resume si Judea. Og tuwa na sa HRD. Desidido ka na ba yun sa imo plano? Aron himuon siyang sekretary, ha? Ihoran ito? Yes, Dad. Si Brena Garces. O sao naman lang. Kung mamahimo niya ni mong hinigugma ka na babayaran, Dad, tugtante ka. Basta tumanon mo lang ang kondisyon. Nga kinahanglang kutob lang sa pagpakighigalang imo ngadto niya ng babayaran. O kinahanglang panguyaban ni mo si Brena. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode.
Bye-bye!